Brother, ingon pa nila, kung kita pa kuno ang tinuod nga pundok sa Ginoo, nga naman nga naaman sa ato ang baga nga mga salawayon nga mga Katoliko, naa diri sa ato ang mga kahilayan nga daghan. Kung sa ikatubag nato, anak, brother. Ang usa ka tinuod nga punuan sa kahoy, di gyud na ang malikayan nga daghag mga laya, mga hungog. Kay tinuod man na nga punuan. Pero kung ang usa ka punuan nga puro lang green ang makita nimong dahon, wala gani laya nga gitawag og mga hulog, plastic ng punuan na. Sama na sa usa ka simbahan nga puro lang tarong, plastic ng simbahan na. Bisan gani sa 12 ka mga apostoles na Judas usa. Di ba? So nagpadayag nga di gyud malikayan sa pundok nga iya na Ginoong Jesucristo, daghang mga makasasala nga naman naaman dinhi ang grasya. Kung asa gani ang tamis, naapo dito ang baga nga mga hamigas muadto aron makakaon ni anang maong tamis. Sa samang pagkaagi, kung asa gani ang grasya sa Ginoo, naa dito ang baga nga mga makasasala magtapok aron mukaon ni anang maong gitawag o grasya. Pero aron matintal ning mga sakop sa Ginoo, mo nang ang yawa mo gamit pod og naa pod diri sa sulod. Aron dili padtuong tong mga Katoliko nga moadto sa grasya, ilabi na diha sa santos nga misa. So mo na nimo sila nga daghang kay gitawag og bandungon. Number 1, dili na prueba nga dili na iya ni Kristo. Nganuman kay again, si Kristo wala mo anis kalibutan alang sa mga tarong, apan ni anis siya alang sa mga makasasala. Ikaduha, nganong gitawag og daghang badlungon tungod kay ang grasya sa pagkasantos naa niining maong gitawag og simbahan na, og ang angayan nga mudawat niini kita nga mga makasala nga muduol niya. Ikatulo, kining maong gitawag og pagkatimaan sa gitawag og pagkamangasa normal gyud na sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay di ba ningon si Kristo ang gingharian sa Dios sama sa usa ka baling na ay mga maayong isda, na apay mga daotang isda, na ay butiti, na ay tambasakan, na ay mga daotang isda nga naa dinha. So kita karon nga niya karon dinhi magpili ta asa man ta ana, butiti ta, tambasakan ta, sa ba sa kaning daotang isda siya? Bantol, lara po ng bantol, no? O, mana, pag oras gani og kwan lang, na mabadlong Katoliko, na bantol ng Katolikuhan ni. O, nga naman, kay dili man siya tinuod na Katoliko. Kay ang tinuod na Katoliko, hangpon ang pagtuo. O di lang kay mutuo lang, buhaton ang mga Katoliko. Kay naay giingon, lex credende, lex orande, lex credende, lex vivendi. The law of prayer is the law of faith, and the law of faith is the law of action. Kung unsa ang imong gituuhan, mausap na ang imong buhaton. So kung na mga Katoliko nga, napalahubog, sugarol, kung hindi pagtuos Katoliko, madili man, pagtuon niyo mo na ayaw ipasangil sa Katoliko. So wala naman kung ang natawag anang tubag, daghang tang makasala kay naa dinhi ang grasya. Pero problema man gud ma'am, ini mga tawhan na ang ginatan-aw nila mga makasasala lang. Wa nila tan-awa tong mga santos ba katong mga gipang-ihaw tungod sa pagtuo. Wa nila tan-awa na. Mura ba naog kada gutang prutas nga durian? Di ko makaon na durian kay gilagi ta tulok-tulok. Pero wa siya kabantay, na bisan nagtuo siya nga ang iyang kanon tulok. Dili ang iyang kanon katong unod. Pag-ukab sa maong gitawag og prutas, dito nila makita makuha ang kalami ni anang maong prutasa. Sa samang pagkaagi, bisan pag mga badlungon ang nakita niya sulod ni ining maong gitawag og simbahan, apan og ba ang kinahilagman ni ining maong simbahan, naa na ang inubdan sa pagkasantos aron ang tanang tao nga mosulod o magpuyok ni ining maong simbahan supay sa paghangop sa tawag ining kahupna sa gitawag og pagtuo, makatagamtam sa pagkasantos og mahiadto sa langit nagisaan sa akong Ginoong Jesucristo. Next question po.